Good morning everyone. So this is the first day of the month of October 1, 2024. So this month is a rosary month. So kailangan tayong mag-recite ng rosary araw-araw. So guys, time check is now 7:36. So guys, mudto-mudto jud ko. As in, hayag ang kaadlawan. Sa padong na ko man ako pamahaw. Ipakaon ko ng motherhood. So mo to guys, nagtugbong na ko. So today is Tuesday. Martes karong kaadlaw guys, bawal maligo. Charot. Ang sulti sa katigulangan ba kay Martes daw ko noog Bernis kay dili pwede maligo kay taptan daw kuno tag sakit. So dili man siguro kayo ta mali mutuan ni guys kay ngano og taraptan jud kag sakit, taptan jud ka, takbuyan jud ka. So dili ta kabalo nga kanang sakita mo dapo nato kay kalitra nagmoabot sa tong gibati simbako lang. So amping ta. So guys, sapit na alas 8. Grabe kahayag sa adlaw. Ikakalus mo akong nawong. Stay positive always. So kung naagani kay madunggan nga istorya parte nimo, i-ignore lang na siya guys. Kay nga no, dili manguga maka-forward sa imong kaugalingon kanang malimtan na nimo ang uban nimo mga buhaton kay kuan kanang nagunahuna mong kaanak. So forget that. Para dili ka mag-stress. Nalagay pa buyag-buyag ah. Hoy, dali na mga paulahi ka! Ala. Luya. So, mga auto guys, na uli na may watch ko ka-vlog kanihang bye guys! Mga auto guys, natumba na ang bye guys! Karang, bye! Silang friends, silang Carol. So ako, nagpaabot pa ko sa kong anak. Na maabot siya kay kuhaon man ko niya kada adlaw. So niabot na si Bana guys. Sakay na niya. Manyapo na mi guys, manyapo na mi. And that's all for today. Thank you guys for watching.